guys, naman diri sa Mactan yung town para mag-guaan ka ng mas pangalan. Ay, kanang sorry, laglaag, yes. Yeah, dito ay padong dito sa Mactan Shrine. So, magbanting-banting namin kay kadiyot na ito ni. Karon nga guest ug kani siya nga guest importante jud kay siya nga guest guys si kani tawag siya sa gikan ni siya sa ang probinsyano ang tawag namo siya ang pulang araw so meet ang pulang araw hi pulang araw guys naadi ko karon diri sa Mactan Shrine ug akong nakoy mga kauban karon nga dili jud sila gusto nga dili mailhan so mo ni sila akong mga kauban dili man maklaro ali mo diri guys kay maklaro diri muna si JR, si Justin, si Milan, o si kinsa ni? Muna. Naami karon sa Shrine Mactan. Unsa day? Comfort room. Unsa daw ng comfort room. Guys, ang comfort room mo na siya kung dito ka pwede tulog, magpahuway kay comfort, word comfort. It means di ka mapa-relax. So guys, ato na mo sa comfort room. Unsa mo pag